Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Hala no, so may mudto na kanatong tanan ha, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay panglawas niining sayong kamtuhon. Okay, no? Hala no, ato di ay nga timbayaon usab og may mudto ang atuang talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga kaigsunan usab nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa atuang pagsibya, no? Labi na gayon ang atong mga miyembro, mga kaparian nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Ako din yung timbayaon og may mudto nga akong agaw, no? Dina sa Kalumbuyan, si Gawix, no? Gawix sa Father Christian Dorango. Ako po mga classmates mga hingala, no? Si Father Tonton Arnaiz, Tinas Batinggil, ang atuwa usab nga Kwasay Parish, siya usab ang kura paroko din ha. Ug man usab si Father Obing Masyon, no? Din ha sa may Larina. Ug man usab si Father kinig Dami Hiramis din ha sa lungsod sa Himalalod, mga kura paroko mga higala. Of course, dili lang po ako mga classmate akong tibayaon. Of course, yung Monsignor Lare Katubig din na sa isla. Inga manusab si Father Leonard Tan, no? Inga manusab si Monsignor Ramon Duran, no? Din ha sa isla sa Siquijor. So tara no, mga kaparian nato, Lukob, Kabisayan ug Mindanao, maayong mudto na kaninyo. No, nanghinaot ta mga higala nga ani kamutanan gayod sa kapiskay sa panglawas niining sayong kamudtuhon. Abay no ari kita mga higala, kumusta naman kanong folding? Ay okay na kayo ko pa din, wala rin problema. Ikaw, Mr. Cheng, ako na rin ko problema pa din, no? Para nagyapon kita sa ato mga buhat po ni ining kamudto ko, no? Very good. Abi no ato din nga timbayaon mga higala o may mudto sa mga tuang mga kaobispuhan. Of course, no, bago pa lang nibisita din sa atua si Bishop Ruperto Santos, no, ang head usab sa Star of the Sea, no, kini bitong Stella Maris. O gingaman usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Tanan ginato mga kaobispuhan mga higala, no, nga atong mga pinalangga nga mga kaobispuhan, no, the Prince of the Catholic Church. Ganyan. Nala no, may mudto na kanatong. Of course, ato pong gatimbayaon og may mudto ang atong mga kamadrihan, ang atong mga sisters, mga Carm OL, no? Mga miyembro sa Carmelite group, no? Carmelite sisters nato. Ala no, may mudto na kanatuntanan, ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamudtuhon. Bishop Ruperto Santos, gikaguulog dako, ang nahimong kamatayon sa duha ka Filipino seafarers o marinero tungod sa pagpangatake sa missile nga pagpangatake sa Houthi rebels dito sa Red Sea. Gipaabot usab niya ang iya mga pasahasubo ngadto sa mga pamilya sa mga marinero nga nangamatay ug nagampo sa pagampo alang sa alang kanila nga nga mahimutang ilang kalag dito sa gingharian sa Dios. Balita mahigala gikan sa Vatican gituuhan nga aparisyon sa matud pa Birhen sa Trevinamo Romano o sa kalungsod sa nasod sa Italy, ordinaryo lamang og dili ang ilhon nga usa ka milagro. Mao kini ang nahimong resulta usab sa pagduki-duki sa eksperto niini pinanguluhan ni Bishop Marcos Salve kan sa mga gitahasan sa pagtuon sa nasangpit nga hilisgutan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi na padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton niining kamudtuhon ug ari kita sa atong ginagmay nga cholo joke. Okay. Abi na mga higala no. Istorya gihapon kini si Busting ug si Pikoy. Koy. Bombero man dahil si lolo ni mo sa una, no?
Oh, maug yun na iyahang trabaho sukad pa sa una. Pero karon ni-retire na. Maayo kayo. Wala'y nakapuli niya no, sa inyong pamilya? Wala. Malain ng mga trabaho. Pero problema ming lulo na ako, dili mo madala og kusina. Ha? Dili madala og kusina? Okay. Kinilaging bumbero sa giango-ango naman god. Kini bumbero siya. Na, makakita nga ng kalayo, mukuha ng tubig, buuan day niya, di may makaluto. Mao ba? O makakita og kalayo, mukuha day og tubig, buuan day niya. Ango-ango na ba? Mao ba? Joke ba yun? Joke na daw ito, may langis. Bisura na kais lulo, makakita ang kalayo, magdagkot-dagkot ng sigarilyo niya, mong siga imong lighter, buuan na imong naong. Ginoo ko. Kuyawa na rin ang lulo ni mo, no? Baog yun. Joke ba yun? Joke na daw ito. May lain. Abi na pa tayo tamang igala sa ato ang mga buhaton ni ini kamuntuhon ato na nga timbayaon nga igala o nga mudto sab ang atong mga kaigsunan nga mga adunay pamilyang marinero, no? Si Bishop Ruperto Santos, no? Ang head of sab sa Stella Maris, kinibitawng ahinsya sa simbahang Katoliko nga in charge sa mga seafarers. Gikaguol yun og dako mahigala. Ganit diri man siya sa usang semana nga nakakuang gyud siya, nipadayag gyud siya siyang gibating kaguol tungod lagi sa kamatayon sa duha nato ka mga marinero nga Pilipino nga naapil usab so datong missile attack sa Houthi rebels dito sa Red Sea. Nahala no padayon ta mangigala sa ato ang mga buhaton ni ini kamuntuhon. Bino are na kita mahigala sa ato ang sa ato nga katikisem. Okay, unang pangutana. Unsa man di ay ang papel sa mahal nga Birhen Maria sa kaluwasan sa tao? Abi no, the role of Mary in the salvation of man. Abi no mabasa nato sa Biblia nga pinaagi kaniya na tawo ang atong Ginoong Jesucristo. Kato padako kay siya o gikatabang sa kanato kay pinaagi sa atong mahal nga Birhen na tawo ang atong Ginoong Jesucristo. Unya pinaagi pod sa iyang mga maayong sanglitanan, no? Kay sa atong basahon sa Lucas kapitulo 38 bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 38. Katubitang panahon sa kasal sa Kana, miingon magud si Mama Mary, sulugoon ako sa dilit ani. Sulugoon ako sa Dios kundi ini dilit ani itong kasal sa Kana. Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, miingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, mahitabo unta kanako ang imong gisulti o biya ang anghel kaniya. Sa ito pa, sa mga panig-ingnan nga daan sa atong mahal nga Birhen Maria nga nagpaubos at tubangan sa Dios, dako kay sa gikatabang kanato kung atong sundon usab ang iyang gipakitang kinaiya. Unya sa Juan kapitulo 2 bersikulo 5 mo kinang atong mabasa. Buhatan ninyo unya unsa iyang isulti kaninyo. Ato pa katong muna sa akong giingon, no, nga tong kasal sa Kana nga na problema ang magtiayon kay na sila problema kay nahurot ang bino, pero ang atong mahal nga Birhen no mi pagawas gyud usab og kasuguan nga sa buhata ra gyud sa iya sugo ninyo. Ug didto nahitabo ang unang milagro tungod sa pagampo usab sa atong mahal nga Birhen. Unya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28, miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Sa ato pa kining panalangin, usa kini ka matud papagtahod. So muna nga ang atong mga mahal nga Birhen, gitahod bisan sa mga anghel. No? So muna nga kita, mga katawhan sa Dios, magbaton gud kita og dako kaayong pagtahod sa atong mahal nga Birhen. The Catholics worship stato, kini ginatong balik-balik, no? Kini mga pangutanaha. Kaya ari kita mahigala sa lain nga topic. Okay. Apino laing pangutana mahigala. Okay. Father, the Catholic Church nga numang gyud nga magampo man ta sa mga nangamatay pananlitan. Nakabalo ko nga kining tawhana no he is an
evil person, abusive, and alcoholic. Kung nakabalo ko nga usa ka tawo makasasala, ngano nga ako pa man siyang iampo nga nakabalo mo kung makasasala siya, nga sigurado naman gyud ko nga maimperno ni tawhana. So, kung nakabalo ko nga ang usa ka tawo na sigurado yung maimperno, dili na nako usik-usikan nga akong pag-ampo. So, the answer is, how do you know that he did not have a change of heart at the last minute of his life? How do you know that he did not ask for God's forgiveness? How do you know that he did not receive the sacrament of confession in the last part of his life? Ingon no? So ito pa, matud pa, let us not judge the dead. No? Mateo Kapitulo 7, versikulo 2, for in the same way now, judge others, you will not be, but in the same way, you should not judge others. If you will judge, and with the measure you use, it will be measured for you. Ano sa ato pa, dili kita maghukom, kaya ang matud pa sukdanan nga atong gamiton alang sa uban, maupod ang sukdanan nga gamiton sa Ginoo alang kanato. Okay, klaro? So, so maningkamot lang kita manghigala nga makapadayon sa ato ang mga buhaton. Okay? Ari kita sa laing pangutana mahigala. Another question. Another question to mahigala, ha? If you go to confession and intentionally leave out a sin that should have been confessed, that sin is not forgiven because you did not have a sincere intention of confessing the sin. Ito pa kini di ay mga kanang mga umpisal tano, siguro hong ginato nga ang tanan natong sala nga atong nahinumduman makumpisal gid nato. Kung doon na kita mga sala nga pugong-pugungan, dili nato isultis pare, labi na gayud kung tinuyo, kanang sala awa gid atuli na pasaylo. So muna nga kung mangumpisal kita, doon na gyud unay mga tawag na itong act of contrition. Kana bitang examination of conscience before kita mangumpisal. Ngay uban nga labi na ka nang magkuan bitaw ta, magparochial confession. Ngang uban mo pagani pag-abot kuan gyudayon kanang kumpisal gyudayon ang mas may dili. Kung kumpisal ganita, mugahan kita mga 5 minutes siguro, 2 to 5 minutes nga examination of conscience. Aron nga pag-abot sa kumpisal, andam na gyud kita ni ining atong pagkumpisan. Okay? Unya, winyo sali. Okay, no? Sa pangutana, doon na bagoy katungod ang mga kaparian pagpasaylo sala. Ito pag naabaya, no? Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 23, if you forgive the sins of others, they are forgiven. If you retain the sins of others, they are retained. No? Sa ato pa, ang gisultihan ni Kristo ni ini, mao ang mga apostoles. No, unya yang gisulti kini aron paghatag og katungod sa mga apostoles sa pagpasaylog mga sala. Nga ang maong katungod sa pagpasaylog mga sala gipasa pod sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan o gibasa pod sa mga kaobispuhan ngadto kanamo mga kaparian. No, so day mga pangutana poder nga naman ning laing relihiyon nga dili man sila mo pakumpisal. Ang tubag niya na sakto ra pod nga dili sila makumpisal tungod kay ang faculty nga gihatag ni Kristo ngadto siya mga apostoles, wala man nila madawat. Kaya in the first place, wala man sila connection sa mga apostoles. No? Kaya ang sakramento sa pagpakumpisal, gihatag naman sa mga obispo, sa mga apostoles ngadto sa mga obispo. So wala nga mga obispo, may pasa po niining katungod ngadto sa mga kaparian. Sa tupa, dili basta-basta nga makadawat ka niya. Ang katungod sa kapari sa pagpasaylog mga sala, matrace back gini mo gikan sa mga apostoles. Unya mga laing relihiyon kay wala man sila connection sa mga apostoles. The only way, the only thing nga nakatukod sila og mga relihiyon nga ilang gitukod-tukod karon, pinaagi ra man ginas Biblia. Kay kamo man silang mo interpret pud ginagmay sa Biblia. So muna nga tukod-tukod po sila gilahang kining gitawag relihiyon. Pero actually, wala gina sila katungod pagtukod kasi Kristo mismo nagtukod naman. No, di ba noong sabihin ingon ni Kristo, ikaw Pedro, ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan.
No sa ato pa may natukod na. Ato pa kun mutukod pa jud kag imo nga doon na tawo natukod nga relihiyon si Kristo mura og kompetensya na nimo siya. Ana no? So dili maayo. You cannot compete with God. Ano, wala kay mahimo no. So mga igso no sa atong pagpadayon ni Santos sa dili ni misa. Sa ato ang padayong pagpamalandong no padayon gihapon kita sa ato ang mga buhatonon. Malandlon lang kita. By the way, ato dahil nga pahibalo no, sa atong mga kaigsuunan nga miyembro sa Vicariate of Saint Thomas the Apostle, no? Nga starting karong March 20, March 20, 21, 22, March 20, 21, 22, ang mga kaparian bubisita sa mga kakaparokyahan. Sa March 20, sa buntag, ang mga kaparian, kami, mga tumidito sa Bindoy, sa buntag, kumpisal mi. Dayong pagkahapon, sa Pitsa 20, ari dali sa Ayungon. No? Nga daghan po mi kayong mga pari, mga awhagon ako mga parokyano, o mga laing mga parokya po. No? Basta remember, yun sa buntag, sa March 20, adto mis Bindoy. Then pagkahapon, adto na po mi diri sa Ayungon. And then pagkasunod adlaw, sa Pitsa 21, adto sa Tambo. Dayong pagkasunod adla, pagkahapon, adto na pustayasan. Dayong pagkabuntag sa Pitsa 22, Pitsa 22, adto na sa Himalalod. Ha? So alang sa ito mga kaigsuunan, nga anaan ining mga lugar nga akong gihisgutan, no? Mangumpisal kita ha, kay kinahanglan yung mangumpisal kay mo man ipaagi nga mapasaylo nga ato mga sala. Okay? So, din na lang ulit kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagan, Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo o munalangin kaninyo ang Diyos makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.